Huway ang sudan, lami kayo. Tagbo na po kakao ni Rumay. Ha? Paraton jud kay aron lami. Silihag daghan. Ha? Na lima ra man kabok, di man kay nahalang. 5 kabok sili. Ya. Sugnod. Ha? Balihan may. Balihan na. Paig na. May paig na. Dako na kayong daruhan. No? Kabaw. Nagdaro. Kapuyas mag-uumay. Prepare na. Tamnan daw kamote. Ano kakabaw ng daro. Dako adaruhan oy. Nuan si mangga dako kayo. Natog luto na ba ni? Kaya aron mangaon. Tara. Paig na. Ket na naluto. Yes.